Hi guys, good morning. Welcome to my vlog. Ang sunod na kong itudlo karon ang pagayom-ayom sa atong knife handle. Sayang mo gud gilabay ni bisan o wala ni handle pero ligon pa kayo. Ito ning butangan naning kahoy. Kung makita ni mga resulta niya. Una ato sa plastar. Lansang na to una para dili yun mulihok si halong. Ano yung mga gilansangan siya para malukit na to unya ang iyang bangag kibali kaniya malukit na to unya pag isulod niya si lalong. Tapos gabason na to ni pinakatunga
cut na to ni gikan din eh kani paingon diri tapos dinhi para muna itong gamiton para ihino o ihamisan eh. Okay na. Impas na ang atong pampulo. Don't forget to like and subscribe. Boy Kalo. Okay na.